Maayong adlaw internet. Ako di ay si Henry Esteves sa Arcadia. Daghang salamat sa pagtanaw na mo karon. First time kong nitukar sa pinakaunang after party sa BINISAYA 2011. Katon na time, kuyog na ako maginikanan, and this time around, naa ako mga anak ug ilahang silingan. So enjoy mo diha o kita-kits ta ninyo soon.